Tan karon mo kining gitawag nga Unsa di ang balaang kasulatan? kana. Ang balaang kasulatan. So ang balaan kasulatan mga kagalaan ang ato karon nga pagatun-an. Mao gid ang una nato nga pagatun ano? Nganong adunay joy balaan nga kasulatan? Aduna may Biblia. So Brother Mark, so Brother Mark sa imuhang kanang pang opinion unsa di ay kining Biblia? Sa akong opinion, ang Biblia mo okay ang love letter sa Ginoo alang kanato. Okay. So matubali Brother Mark usa kini ka love letter. Tungod kay wala naman siya dinhi siyuta, nagbilin siya og Sulat, sulat. balaang kasulatan. Balaang kasulatan isip love letter sa iyahang mga katawhan. No? So, mao na siya ang pasiunan nato nga pagpasabot mahitungod sa balaang nga kasulatan, no? So, adunay mga pangutana dinhi mga kaigsuonan nga pasahon ni Brother Mark kung atong patubagon nini ang balaang nga kasulatan, no? Dili ta motubag nini tanan natong halos tanan natong motubag mga kigilaan tubag ni gikan sa balaang nga kasulatan, no? So, ani ay mga pangutana dinhi. Unsa man ang Biblia? Unsa di ang Biblia? So, pangutana dinhi mga kigilaan, mga kaigsuonan, Unsa ang Biblia? unsa daw ang Biblia? Ang balaang kasulatan nagaingon, Ang Biblia mao ang pinakasagradong basahon nga gisulat sa mga pulong sa Dios. so ang Biblia di ay mga higalaan, mga kaigsuonan, mga viewers, gisulat ka na, gisulat ka na sa mga ang usa ka sagrado nga Basahon basahon nga mao ang pulong sa Dios. sa Dios. So dili di angay nato pasipad-an kining Biblia mga kaigalaan tungod kay mao kini ang sagrado nga pulong sa Dios, no? Ang maong Biblia. So adunay pangutana mga kaigalaan. Unsa may makasusubong sayop sa tao karon sa kalibutan? So aduna di ay makasusubong sayop sa mga katawhan karon, no? Unsa man kining sayop mga kaigalaan sa katawhan karon nato diha sa atong palibot. Matod pa sa Mateo 22:29, basaha pa Mark. Apan kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Mao dito mo sa sayop mga kaigalaan tungod kay wala sila makasabot sa kasulatan. So Ug sa gahom sa Dios. og gahom sa Dios. So unsa may atong buhaton mga kaigalaan aron kita dili masayop. No? Unsa atong buhaton? Ato pa ato gyung sabton para makasabot kita aron makahibalo kita kung unsa ang gahom sa Dios, no? Mao na siya. So sunod pa na Brother Mark. Nganong masayop man ang tao kung dili mosusi sa kasulatan. So aduna di ay ang sayop. So dakong sayop di ay na siya kung ang tao dili magsusi sa kasulatan. So unsa man gid ay tumong gid ani kining kasulatan nganong gisulat man ni, no? Nganong gisulat man nato ni? Ato na siya unya mga kaigsunan mga higalaan mahibaluan kung unsa gay purpose unsa tumong nining pulong sa Dios nga mao kining isip love letter sa Dios sa matag usa nato. Nanin say tumong mga kaigalaan apan sa dili pa atong basahon ang Juan 5:39. Kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi nini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini mao ang nagapang himatuod may tungod kanako. So una igsoon higala ang pagkaimportante sa balaan kasulatan mao tungod kay atong makaplagan dinhi Ang kinabuhing dayon. kinabuhing dayon Brother Mark. Unsa pa gyud Brother Mark? Ug pagpahimatuod kang Hesus. Ato diri hibaluan kung unsa ang akong bukma sa Dios tungod kay iyang ihatag kanato og atong makaplagan ang kinabuhing dayon. Unya kining Biblia nagapaghimatuod gyud ni siya mahitungod Kang Hesus. kang Ginoong Hesus. Kung unsa si Ginoong Hesus, no? Mao na siya ang una nga mga labing importante sa balaan nga kasulatan. Sunod pangutana Brother Mark. Kinsa man ang nagsulat sa balaang kasulatan? Agoy.
naa di ay nagsulat sa balaan nga sulatan. Dili kini mugna lang, dili kini siya ingon nga nitungha lang nga adunay balaan kasulatan, kundi adunay gyoy Nagsulat. nagsulat. So unsa man or kinsa man ang nagsulat niini, Brother Mark, atong basahon. Ang 2 Pedro 1:20 hangtod 21. Kinahanglan inyong may baluan. Kini. Una sa tanan, nga walay propesiya diha sa kasulatan, nga aral makahimo sa kinaugalingon nga mga panabot. Okay. So kinahanglan gid ay nato igsuon nga mahibaluan tungod kay walay bisan kinsa nga propesya diha sa kasulatan nga aran makahimo sa ihang kagulingon nga panabot. So walay tawo igsoon nga dili sila makahimo nini silang kagulingon nga panabot kung walay pagmando sa espiritu. Atong padayon mga kaisunan sa Mateo sa 21.